Sige ka na pare, steady. Pasok no? Grabe ka papasok. Pasok nga ni. Ay pare ha, steady lang steady. Opay. O yan na pare. Maparutan ta ko pare. Paparot ka? Oo. Sige pare, pare. Pare. Likod. May pala na kayo pare, kuya na customer. Oo, sige. Hindi pa man din pariharutan niya mo po pare. May nakagod na date, ano? May adagad. Anay pare ha. Ano pare nga karot pare? Arnikat. Ano ni kat? Oo. Ang ganang guwapo pa pare na yung karot. Oo. Ay, sorry pare, sorry. Hindi, pagarutan na yung buhok. Ay pare ha. Oo. Sige ka na pare, steady. Pasok no? Grabe ka papasok. Pasok nga ni. Ay pare ha, steady lang steady. Siguro parutan ni pare Michael. Saan para? Oy pare. Maparut ako ni pare. Oy, ano pare? Paparot ka gyud. Sige, nay. Pare, okay na. Okay na. Ang pare na piste ka. Paglilingkod ko pala nga ni. Kayo, kayo, Manipis pa iwas. Malipis na ito sila. Hindi naman mula naknaong. Dire ito. Ito, damo din marami sila. Kaya nila karutan. Ayo pare. Okay na pre, okay na. Okay na. Nagwapo ka na. Nagwapo ka na yun. Sakto mamamat ko pare ka hilagpad. Yan na. Sakto na. Nagparot ka. Despuris ko naman ganyan. Salamat ka. Awani daw pare. Ha? Pare John, kanina ikot pala ito niya kanina. Oo. Paiwas mo naman. Paiwas ko ganit na bayad yung pineste. Nakatira na nagparot akon. Ang waray niya magbayad pare. Oo, ray. Sige pre, may mabutlot na. Ibang arutan. Kuha ko na akong kuhan. Ang bayad pare. Oo, tag-50. Pero asal pagpagkano ko pare kung nagbayad niya. Kay hindi ko na yung tababaydan niya na. Wala na eh. Lagi nilang waray kukuhan. Pare para sa'yo pare ka hilagpad. Sige. Ano, okay na pare? Sige. Pwede ko na ako mga kontak ha. Oo, sige. Waray mo na dada. Oo, galing pare. Pasensya na ko pare ha. Okay, pag nagkarutahin mo. Sige. Kanik pare ha. Oo. Salamat ho. Papreho rin mga klaro ng mga customer. Papreho la. Pag-ibig na yung mga trabaho. Iyo katay ya. Mapili man yung customer.